Alang lamang sa himaya sa Dios. Kapubuton niya nga ang kaluwasan makaplagan diha kang Ginoong Hesukristo lamang nga gipasikat sa grasya lamang. Pinaagi sa pagtuo lamang ug kinigitudlo sa balaang kasulatan lamang. Ug dili alang kang bisan kinsang himaya, ni pinaagi kang bisan kinsa nga maluwas kita. Ni sa bisan unsang buhat, dili diha lamang sa grasya sa Dios. Pinaagi sa pagtuo lamang kay Ginoong Hesukristo, sumala sa balaang kasulatan lamang, ug alang lamang gayon sa kahimayaan sa Dios nga Trinidad. Kini ang programang Pagkaon sa Kalag. Sa magasugod kita sa ato ang bulhaton, magingon ako maayong buntag kanatong tanan sa pag timbaya sa ato ang mga katawhan dinhi sa lapas, dili lamang sa ato ang mga lapas nun, sa tanan nga mga nakadungog ug nakabati, nakakita nining atong pagpadayugdog. Mapasalamaton kita sa kahigayunan nga makapaabot kita sa mensahe sa pulong sa Dios niya nang sulod sa isa ka oras nga gihatag kanatong karon Disyembre 13, 2020. No? Ang atong oras alas 5:10 ang takna sa kabuntagon. Dako kayo na nga pribilehiyo, mga kaigsuonan ko, nga makapabati kita, pangumusta kita, o baka ampo kita ngadto sa atong mga katawhan dinhi sa lapas, diha pa sa mga nagatanaw sa Facebook o sa ato mga kaigsunan sa nagkalain-laing lugar. Makaingon ako maayong buntag. Ako ang pagpangumusta diha sa akong amigo Julius Andelab. Tawag na ako na siya Ugaw, Jong Andelab. Salamat kayo may pamukaw diha kaninyo. Nining ato ang programa ang Pagkaon sa Kalag. Usa ka dako nga pribilehiyo nga makapaabot usab diha kaninyo. Makaingon ko maayong buntag ang Ginoo manaa kaninyo, ang presensya sa Dios manaa kaninyo. Ug ako sa amigo dinha sa, I hope naka-tune in na din akong suki. Kanunay na akong palitanan sa mga butang. Salamat kaayo sa imong pag-tune in. Kung akong suon maayong buntag diaso, I hope na nakapamati ka sa niini nga kabuntagon. Madugay mapamalandungan nato ang pulong sa Dios nga maoy pinakaimportante sa atong tanan. Ang pulong tungod kay ngano ang pulong maoy pagkaon sa ato ang espirituhanon na bahin. O ako pagtimbaya usab, good morning sa tanan, labi na sa ato ang halangdon Honorable Michael De Los Santos Lim. Salamat kaayo sir sa imuhang pagkabuutan o pagkamaayo sa kanunay, maayong pagmata o pagpanikay-sikay. Sa tanan na usab nga naka-tune in karon, maingong ko maayong buntag ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Nagadunay nagapaningkamot ang atong mga nanay ug tatay, maayong buntag datay. Ang atong advokasya niining ato ang programa, ang atong pagpaabot dito sa atong mga katawhan nga ang pulong sa Dios hantod nga maabot sa atong pagpalanog. Ato ang advokasya nga ang tanan masultihan, ang tanan mapaabot sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Ginoo naingon siya nga mahanaw man ang tanang butang.
Apan ang pulong sa Dios bagapabilin hangtod sa walay katapusan. So may panahon o wala, mahigayon o wala, makaingon kita, iwalita ang pulong sa Dios. Ubid man, atong iwali diha sa radio, Facebook, no, sa YouTube, no, mga vloggers diha, no, daghang mga pamaagi. Share lang ng share aron daghan ang masultian ug makadungog sa pulong sa Dios nga maoy pinaka-importante sa atong matag usa. Ginabalik-balik ni gud nako ni. Tungod kay importante, kailangan balik-balikon kanabitong maestro ug maestra. Pagbalik-balikon gani na nila pasabot importante. Hinumduman nato na kay importante pasabot mugawas na sa exam. Salamat sa Ginoo ako pagtimbaya no sa ato ang mga opisyalis dinhi sa lungsod sa La Paz, ang ato ang Vice Mayor Albert Justo ug ang uban niyang mga kaubanan Sangguniang Bayan. Di na nako may isa-isa pero magaingon ako maayong buntag dia kaninyo. Ako pagtimbaya usab sa atong barangay captain John Mercado. May buntag da sir. Sa imong mga kagawad, mayong buntag usab, mga lupon, mga purok chairman, mayong buntag. Pag ampo diya ka na niyo nga ang Ginoo magapanalangin sa inyong pamilya, magapanalangin sa inyong mga pangabuhian, mayong buntag diya ka na niyo. Happy Sunday. Salamat sa Ginoo og niining mapasalamat ang sab ko sa nag-sponsor ni mong t-shirt, si Marisol Otasa. Ang classmate, no, Uptown Radio DXNE FM 96.9. Ako ang pagisgutan karon, ang topiko nga nagaingon. Unsaon pag atubang sa mga babag sa kinabuhi, no? Kana mga babag sa kinabuhi. Ha? Ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Roma kapitulo 8 37, nagaingon siya, dili hinuon taliwala nining tanan, may himpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Dalay ko ng pulong sa Ginoo, no? Dalaygon siya. Ang katuyuan mga igsuon nining pulong sa Ginoo, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga gikinahanglan, magpabilin ta nga madasigon, taliwala sa COVID nga atong giatubang karon, pabilin tang makigbugno sa challenge sa kinabuhi uban diha sa pagpangalagad sa Dios. Magpabilin tang magmatinud-anon sa katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang mga ilado, mga igsoon sa Biblia, ginasulayan. Si Abraham, si Moises, si Isaac, daghan pa nga mga tao diya sa Biblia nga gististingan sila. Gisulayan sila. Sabi na ni si Jonah. Labi po ni si Josue. No, si Joshua. Dinipod ta sa New Testament, daghan ang gipangsulayan. Ang mga disciple ni Jesus, gitistingan. Proven and tested na. Mabasa nato, madungog nato sa nagkalanlain nga mga speaker. Nga daghan nga mga pagsulay o gisulayan. No? So, ang mga ilado sa katawan sa Diyos, nakaagi og mga kalisod, og mga panghitabo, kanunay. So, before tamo padayon sa unahan, paminawan ang awit nga akong giandam para
kanatong tanan. Sa tinuod lang, gibati ako sa paghigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutan kung malayo ka nimo. Busa dili ako, mabiya ka nimo. Sa tinuod lang, gibati ako sa paghigugma nimo. Tungod sa gipakita mo, nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutan kung malayo ka nimo. Busa dili ako, mabiya ka nimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, nakita ko ang tungwa mo. Uy, ka Diyos na akong ginalagaran. Bisan ako magkasasala, di mo akong ipagawan sa lahat. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. At tinulang, gibati ako sa paghigugma nimo. Tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako. Ingon sa dili ako, mahimutan kung malayo ka nimo. Busa dili ako, mabiya ka nimo, Ginoo. Bisan wala kita makita, akala kita kung luma mo. Uwi ka na Diyos na akong ginalagaran. Bisan ako magkasasala, di mo akong ipagkaway sa lahat. Takot ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Salamat, tagasaog kaluoy mo ka nako. Ginoo. Salamat, pagugma mo walay paglubad. Nagilos mo ako sa pagka makasasala, Ginoo. Okay, salamat sa Ginoo niini nga ka buntagon. Salamat sa iyahang pagpadayon sa pakigsulti sa atong matag usa. Pagpakita nga ang Ginoo na higugma kanato, no? Ingon pa dito, dili hinuon taliwala nining tanan. May hingpit kitang kadaugan, pinaigi kaniya nga nahigugma kanato. In all things work together for to them that love God, to them who are called according to His purpose. Karon atong pagaisgutan ang katubagan sa atong mga pangutana bahin sa pag-atubang sa mga babag sa atong kinabuhi. Unsaon nato pag-atubang sa mga babag sa atong kinabuhi? Dayon
madungog gani nato na usahay sa drama, babagjud ka sa akong kinabuhi. Usahay ba ya diha sa realidad? Naapo na yun na, ikaw ra gyud nagbabag sa akong mga plano. Atong pagaisgutan ang katubagan. Una, kasagaran sa mga babag nga ginaatubang sa mga Kristohanon o mga magtotoo ang kalibutan. Juan Kapitulo 17, versikulo 15-16, wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Ang gisgutan nga kalibutan sa taas nga pasahi mao ang sistema sa kalibutan, tungod kay mao kini ang gigamit sa kaaway nga paun aron matintal ang mga Kristohanon, aron matintal ang mga magtotoo sa pagbuhat sa mga butang nga sukwahi sa gusto o kagustuhan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Usaon man pagdaog sa kalibutan? May kinahanglan man gyud mo daog. Himua nga ang imong hunahuna musubmitar sa kabubuton sa Dios. Dunay submission. Sa Filipos chapter 4 verse 8, kapitulo 4 versikulo 8, sa katapusan mga igsuon, puna ang inyong mga huna sa mga butang maayo ug angayang daykon, sa mga butang mga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Sabot puno nato ning atong hunahuna. Kay kung ang atong hunahuna anaa niini, wala na makulang nato. So unsaon pa man pagdaog sa kalibutan nato, kaning mga buhat sa kaaway nga mos tanas, mga pamaagi sa kaaway, dili lamang himuon nga ang imong hunahuna musabmitar sa kabubuton sa Dios, paghatag og panahon sa espirituhanong butang o buluhaton. Pasabot mo gahintag panahon sa Ginoo. Kay kadtong nakinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaya, naghunahuna kanunay sa mga butang tawhanon. Ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu, naghunahuna kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang paghunahuna kanunay sa mga butang tawhanon musangput sa kamatayon. Apan ang naghunahuna kanunay sa mga butang espirituhanon musangput sa kinabuhing kaliog kalinaw. No? Anawa? Imo na aninaw. Klaro na. Kinsa man ko'y mapildian na nga ang imong ginahuna espirituhanon man. No? Makadaog jud ta sa kalibutan. Kung ang tanan atong ang mindsetting nato, no? Ang kaayuhan, ang kadagaya, ang ligdong, ang matuod, ang matarong, ang putli, no? Ang halangdon. Kaduha, hunahunahon pagyud nato nga ang kaayo kay ang nagunaw na sa espirituhanon musangput kini sa kinabuhi, musangput kini kalinaw, kinsa manggoy pildido ana. Madaog kayo. Dili lamang nga ang atong mindsetting sa kabubuton sa Dios, mga espirituhanon, butang nga diha sa Ginoo. Katulo, ayaw pakigyugo sa kalibutan. Pasabot, ayaw pagawong. Yugo ginagamit ni sa karabaw o sa unang panahon baka may magyugo, yok. Ayaw payugo sa kalibutan. Kung ang ato ang hunahuna wala diya sa espirituhanong butang, ato ng dutan, do not equally together with unbelievers. Di na lang tamo sakay sa bachelor kay ang tag-iya na unbelievers man, do not equally. Ayaw paghugoy-hugoy, adi ta magsakay kay naa man diha daghang mga unbelievers, adi ta mo sakay kay kuan na pagpalit na lang ko kalingon ng bachelor. Bantayan nato na kinahanglan
timbag-tibagon po nato ang pulong sa Dios nganong nakasulti siya, do not equally together with the believers according to the Bible. Dugang paniana aron ta makadaog pabilin sa pulong sa Ginoo. Sa kung gingon ganina mahanaw man ang tanan, apan ang pulong sa Dios magapabilin hangtod sa walay katapusan. Ang Biblia nagingon sa Salmo 119:9, unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magputli sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Pagtuman sa sugo sa Ginoo. No? Di man perfect nga ma-perfect nato ang sugo sa Ginoo, pero at least doon na tayo action. At least doon na tayo gihimo. Yun ta, mo climb ta. No? Di lang magpabilin diha. Aron di ta mayong pildido. Aron mo daog ta sa mga pagsulay sa kalibutan. O dugang paniana, panangkamuti nga madala nimo sa Ginoo ang imong mga kaila. No? Pasabot makita nila ang imong kinabuhi, gamay mong panalangin kanila. Nang ginaingon nato kanang atong sulti o sa di na nila tuuhan, pero asa sila matuo dito sa atong buhat. Sinumdumi nga ang atong mga buhat daghan ang mag-observe, daghan ang magalantaw. Muni nga para sa atong tanan mga kanang sa Facebook nagtan-aw karon sa ato ang radio nga nagapaminaw, unsaon nato nga madaog ang kalibutan, mao to ang mga elemento aron madaog nato. Kay ang kalibutan, mga igsuon, daghan mga challenge, no? Daghan mga balakid. So, napay tentasyon. Ang sala mudangop sa pagdalag tentasyon nagihalad sa yawa nga mo'y mubira sa tao palayo sa langit nun nga sugo sa Dios. Namduman nato na ang mga sala. Usahay unsaon nato pagdaog sa tentasyon, kaganina unsaon nato pagdaog sa kalibutan, karon unsaon nato pagdaog sa tentasyon nga mao pod ni ang mga babag, no, sa mga Kristiyano ang pagkikistorya kanunay sa balaang espiritu pinagis pagampo. So importante ang pagampo sa kanunay, kay ang pulong sa Dios nagingon Lucas 11:4, no, naingon pasaylo kami sa among mga sala ug nagpasaylo kami sa tanan nakasala kanamo. Muna ang mga prayers nga gitudlo ni Jesus. Ug ayaw kami tugyan sa pagsulay. No? Ingon pa dinhi sa 5:17, ingon ang pulong sa Ginoo pagampo sa tanang panahon. No? Bisan na ka sa bulak, nagbubo, nagtanom sa gabi-gabi. No? May mga trending ana karon. Uban pang imong gikabisihan. Ano na yung mga pagampo, no? Diha sa Ginoo. Pasalamaton ko, no? Bless ko sa manghod ni Mrs. Bisan kabisi na ang ikan sila sa practice kagahapon, anda pag-uli na pag-isay panahon sa pagampo sa Ginoo. No, dahil padayon lang yun. No, hindi sila may padayon naggahin ka pagampo hatag panahon. Ug I'm happy for you ug mao na ang gusto sa Ginoo pagampo sa tanang panahon. Aron madaog nato ang mga tentasyon. Aron madaog nato ang mga tentasyon, dili lamang sa pagkikistorya kanunay sa balaang espiritu pinagis pagampo, estudyuhi ang pulong sa Dios ug gamita kini kanunay pagbatok sa kaaway. Dumduman nato si Jesus nagpuasa sa 40 diyas. Gitintal siya, mingon siya. Ingon siya dito, gingnan sa yawa. Ingon ang yawa kaniya, midul kaniya, ingon, anak ka man kaha sa Dios. Himo kining bato nga pan. Ingon siya si Jesus mitubag ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios. No? Katulo pa gyud niya gitistingan si Jesus. Unya gidala sa yawa ngadto sa Jerusalem sa balaang syudad o gipatindog matud pa sa Matthew chapter 4 verse 1 to 11 og mingon na usab siya dito gipatindog siya sa kintas ang bayan sa templo ug ingnan
anak ka man kaha sa Dios, abak kadto sa ubos nga nag-ingon man ang kasulatan ni gamit pagbibliya ang yawa. Ingon siya ingon siya nga ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo ug sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong mga tiil. Sige tubag ni Jesus, baslan po niya pulong sa Ginoo. Mingon siya sa yawa. Niingon siya niingon siya pahawa sa tanas. Ang kasulatan ningon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Luya na si Jesus 40 days na may kaon. Na sa mga pagsulay nga ingon ato, ang nindot nga balita, gikater siya sa mga anghel, giatiman siya sa mga anghel. Kung diha sa ato mga pagsulay, kung kita magapadayon, magapangita, pangamuyo sa ato magagahom, ampo diya kaniya, kay mo yung gingon pag ampo, sa walay hunong, kay ang tubag sa Ginoo, oo, dili, ugulat, kana tubag na sa Ginoo, kay oo, kay dili, buti pasabot, dunay purpose ang Dios. Kay hulat, buti pasabot, dunay purpose ang Ginoo. Kinanglan ang pagpailo, tubag yapon na sa Ginoo. Kasi masayra na ito, ang tubag sa Ginoo, kanarang oo. Kanarang oo. Pero kanang oo, dili hulat tubag na sa Ginoo. No? Mga igsoon, aron pagdaog sa pagsulay, putla ang tanang ugat sa sala nga may hinungdan nga kita matintal. Putlon, pasabot. Kung ang cellphone, ang SIM card, sige tiksan. Hala, ilabay ng SIM card. Kay mga maday na hinungdan. Kung magsigi og pakuan sa imo, di i-block siya. Kay di man na maayo. Kay mo man to ang tulay, mo man to ang bukana aron maduol ka sa mga pagsulay. Dili ka gayud ingon pa sa Panultiyon 28:13, dili ka gayud mulampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong sala. No? Isugid og paghinulsol og kaluy-an ka sa Dios. No? Isugid paghinulsol. Nya ayaw tago Isulti sa imong asawa. Isulti sa imong unsa pa diha. Di sa angay sulgihan. Isulti. Ayaw itago. Nya dugang pa ni ana pun ang imong hunahuna sa espiritu anong butang. No? Ingon pampulong sa Ginoo sa Galacia 5:16-25. Kinahanglan punon sa espirituhanong mga butang. No? Ayaw pun sa mga kalibutanon, mga supak sa kabubuton sa Ginoo. Mga igsoon, kundi kang Kristo. Ako ni tapuson nga usaw pagdaog sa mga pagsulay, usay ang mga tentasyon ang pamilya magamit. Nagpasabot ba kini ang atong dumtan ang atong pamilya? Dili. Hinuon atong tumong mao ang pagdala sa atong pamilya sa tilan sa Dios. Ingon dinhi mga igsoon nga unsaon nato pagdaog sa imong pamilya kay usay man gamiton sa ang pamilya. Dauga ang imong pamilya pinagis pag-ampo. Iampo siya. Mga kabataan nato nga medyo labad sa ulo, iampo. Tagaig panahon pagpangayo sa Ginoo. Pangamuyo pandungi samtang siya natulog. Kay dunay milagro nga pagabuhaton sa Dios anak kaniya. Wala imposible sa Ginoo. Tuuhi nga ang mga saad sa Dios matinud-anon. Kay bulahan ang nagtuo nga wala makakita. Believe is to see is believe. Oo. Tuuhi nga ang saad sa Dios. Ug paningkamuti nga magpuyo ka sa kinabuhi nga balaan aron mahimo kang maayong testimonyo sa mga katawhan. Aron ka mahimo nga example sa imong silingan, aron ka mahimo example diadto sa imong mga kaigsunan. Mayson di man ta perfect. Pero mas maayo naman gyud. Kay maayo naman gyud nang alagad sa Ginoo kay malandagan pa man masultian makadungog pa sa mensahe sa pari, mensahe sa kaabag, mensahe sa pastor, mensahe pa ni Mr. bisag si kinsa nga gialagad sa Ginoo. Diya sa radio, sa FM, o uban pa, sa television, padayon hangtod sa imong madala ang tibok nimong pamilya sa Ginoo. Mga igsoon,
Tungod kay wala naman tayo igong oras o panahon. Ang tao, isip panapos, mutabang gayud, managkalahi ang mga babag, mga challenge, mga problema, nga mao ang mutudlo kanato, nga mulaban aron mo daw. Kini nga mga babag, mao ang pagpugong kanato sa atong ginalakwan ug mao ang rason nga kasagaran nga dili makasabot sa ilang tumong. Isip mga magtotoo, isip mga Kristohan, adunay giandam ang yawa nga mga babag matag usa aron kita maluya sa atong paglakaw diha sa Ginoo. Apan sa kamot sa Ginoo susi nga kita mahimong lig-on. Kining babag mahimong magkapahagit kanato sa atong kinaiya, sa atong pamatasan aron kita andam sa dako nga trabahoon nga ipabuhat sa Dios kanato. Unsa man ang mga challenge sa kinabuhi diha kanimo? Diha sa imong kinabuhi karon, susiha ang imong kaugalingon. Doon na ba'y mga nakababag? Mga tentasyon? Mga pamilya? Kalibutan? Paghatag og panahon, gamita og katuni ang gitudlo nato bago lamang. Ilista ang mga membro diya sa imong pamilya nga wala pa. Aron mga lagad sila. Diya sa atong Ginoo, ideklara sila, ampui sila. Aron mga lagad, katong wala pa maluwas, iampo sa Ginoo. Nagingon man siya sa pulong sa Ginoo na kinahanglan atong pag-istoryahan ang Ginoo pinagi sa pag-ampo. Atong estudyuhan ang pulong sa Ginoo ug atong tumanon ang iyang mga sugo. Tanawa kung unsay ugat sa sala o hunahuna ang espirituhan ng mga butang kanunay. Mind-setting lang na siya, igsoon. Mind-setting lang na. So sa atong matag-usa, himo ang templo Sigun sa saad mo na kung dawaton ko ikaw ning kinabuhi ko. Mupuyo ka diri ka nako ug ako. Okay, iwa naman tayo oras. Ang minsay sa awit, himuong templo sa Diyos, mao ato ang lawas. Importante nga ang sa Diyos ang imaya, dungog, gaampo kita. Man, Ginoo, nagaampo kami, bisan pa sa mga pamilya, nakabati, nakadungog. Sa amo, Ginoo, nga pagpangamuyo, nga ikaw magtrabaho sa matagusa. Salamat, Ginoo, nga ikaw na inap na ang imong pulong, may magpahinumdum kaniya. Panalangin ni Ginoo among lungsod sa lapas, panalangin ni mga opisyalis, ang among mayor, ang SB, ug sa kunyang bayan, o mga purok chairman, ang kapitan, labi na sa 15 ka barangay, magapanalangin ka kanila sa ilang pagpatuman sa mga pamalawod. Ang pag-ampo ng iyong pulong maugay magahari sa matagos ang pamilya nga girepresentahan ug Dios ang amo nga mga kami Ginoo mo'y kanunay pagko sa among mga tuhod aron Ginoo mag-ampo sa among mga kaanakan, among pamilya, among mga kasilinganan aron ang kalinaw among makabot. Lord, salamat nga madaog namo ang mga pagsulay, madaog namo ang mga papag sa kinabuhi. Pinaagi lamang sa paghatag panahon di kanimo, pag-tune in sa among kinabuhi di kanimo, pagpangalaga di kanimo, ug salamat o Dios sa imong mga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan. Dalaygon ka. Amen ug amen. Ang pagkaon sa kalag, programang nagapahinumdum kanato nga sumala sa balaang kasulatan. Ang tao nabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios.
sa nag-sponsor sa t-shirt. Salamat sa nagpamati din ha kang Badi, kang Soki. Salamat sa imong pag-tune in sa imong trompa FM para mapaabot nga to sa atong terminal. Sa tanan nga nakabati sa 15 ka barangay, daghang salamat sa pagpangalagad sa Ginoo. Mayingon ko happy Sunday sa atong matagusa. O magkita-kita taninyo dito sa ato sa pagdaig sa Ginoo sa mga primitudes, usuban pa ang lain nga mga grupo. Sige, simba mga lagad ta padayon ta diha sa Ginoo. So salamat o kining inyong higala sa kahanginan. Makaingon ako kaninyo. God bless Mindanao. God bless Agusan del Sur. God bless La Paz. Umingon ko, La Paz, muusbaw ka. Bye-bye o pag-ayo-ayo.